Si Isaias Brad Rone, nakahisgot ba gapon o nakasulti ba bahin sa Espiritu Santo si Isaias, nakalitok ba niya na? Atong pagkabasahon libre ng pahayag din sa nakasulat sa akong pagkabasahon sa Isaias kapitulo Okay, sige. akong pagkabasahon din sa Isaias kapitulo 6 ang akong pagkabasahon versikulo 9 of James ihunini ang nakasulat sa pagpahayag sa Biblia. Og siya mo lakaw og sulti kining katawhan kamo nakadungog gayud apan wala makasabot og nakakita gayud kamo apan wala makasabot. Himuha nga mutambok ang kasing-kasing nining katawhan og pabag-uha og dingon dinhi og pabuk-aton mo ang ilang mga igdulungog og piyungon mo ang ilang mga mata. Tingalion niya nga makakita sila uban sa ilang mga mata og makadungog uban sa ilang mga igdulungog og makasabot sila uban sa ilang kasing-kasing og mga kabig o mamaayo sila. Ang pangutana mga mahalamong tigpaminaw, nakaibalo ba si Isaias nga aduna gi Espiritu Santo ang tubag? Oo. Ibasa ni Brad Rooney ang 6:9 of James. Pero si Apostol Pablo nasayod niya na nga si Isaias nagsulti sa Espiritu Santo. Ang gibasa pag-una ni Brad Rooney ang Isaias man. Pero sa gibasa wag gyud dihay. Mabasa nga sa 6:9 of James kung namoy Biblia nga Espiritu Santo na. Pero si Apostol Pablo kanang 6:9 of James, si Apostol Pablo nagpamatod nga Espiritu Santo ang nagsulti niya na sumala sa gipamulong ni Isaias. Basahon ko ang buhat. Ang buhat mo ay magtug-an niya na. Kanang gisulti niya, gibutangan dayon og footnote sumala dinhi. Akong basahon sa buhat kapitulo 28 sa versikulo 25 tungod sa 27 inyo lang patalingugan ingon nini. Og sanglit wala man sila magkauyunay, sila na mauli, tapos si Pablo makapamulong og usa ka sulti nga nag-ingon. Maayo gayud ang pagkasulti sa Espiritu Santo sa iyang pag-ingon ngadto sa inyong mga ginikanan, pinagi kang Isaias na propeta. Maayo gyud kuno ang pagkasulti sa Espiritu Santo diya sa inyong mga ginikanan ng Espiritu Santo day kuno nagsulti niya na pinaagi dito kang Isaias na propeta unsa daw sulti sa Espiritu Santo nga gisubay ni Apostol Pablo nga gisulti ni propeta Isaias ingon. Umadto ka niining mga tawana og sulti sila manimati og manimati kamo apan dili gayud kamo makasabot, magatutok og magatutok kamo apan dili gayud kamo makakita. Kay nahabol ang mga kasing-kasing niining mga tawana ug ang ilang mga dalunggan magalisod sa pagpakabati ug ang ilang mga mata ginapiyong nila sa kadlok nga tingali unyag makakita sila pinagi sa ilang mga mata og makabati sila pinaagi sa ilang mga dalunggan og makasabot sila pinaagi sa ilang kasing-kasing og managbalik sila kanako aron ayuhon ko sila. Nadi gibutang diri mga igsunan sa ubos nga kining pagkasulat sa katapusan ini nga word nga ayuhon ko sila na ilitra diri nga gitawag og ang litra diri il mga mahal nga tigpaminaw. Pagbasahon mo ang il diri sa ubos gibutangan nga gikuha ni sa Isaias 6:9 of James nga kining 6:9 of James kung balikan pagbasa wa gyud mabasa nga Espiritu Santo na katong wording nga gisulti ni Apostol Pablo. Paliw pagbalik na ron ang 6:9 of James to prove na kining 6:9 of James nga unod nining atong ibasa sa buhat kapitulo 28 versikulo 25 ngadto sa 27 diri na gikuha sa Isaias. Og siya mingon lakaw og sulti kining katawhan kamo nakadungog gayud apan wala makasabot o nakakita gayud kamo apan wala makasabot. Hinuha nga matambok ang kasing-kasing ining katawhan
o pabukaton mo ang ilang mga igdulongog o piyangon mo ang ilang mga mata, tingali niya nga makakita sila uban sa ilang mga mata, o makadungog uban sa ilang mga igdulongog, o makasabot sila uban sa ilang kasing-kasing, o mga kabig, o mga ayo sila. Ingon ni Apostol Pablo na Espiritu Santo daw ang namulong niya na sa kang Isayas. Pero kung atong susihon, walay word diri nga Espiritu Santo. Unsa may buti pasabot niya na? Ang buti pasabot nga ang mga tao lang sa Dios mo'y makaibalo nga Espiritu Santo ni si Apostol Pablo kay tao man sa Dios, tao diya kang Kristo, nakaibaw siya nga Espiritu Santo ni. Kaya di po abilidad sa Biblia nga sa tanang panahon makita nimo nga litra por litra nga Espiritu Santo na. Kung gibasa nato ang 6, 9 ug 10, may timan-an nga ang chapter o kapitulo sa Isaias, atong gibasa, kapitulo 6, magsugod sa versikulo 1, ang katapusan versikulo 13. Karon sulayan nato, Brad Bacarayo, ang 9 ug 10 mao may atong gibasa, wa may mabasa nga Espiritu Santo. Ang katapusang versikulo 13 man sa kapitulo 6. Palihog daw basa Brad Bacarayo sa versikulo 11 hangtod sa 13 kay nabasa namang 9 ug 10 wa may Espiritu Santo diya. Basig sa 11 ngadto sa katapusang versikulo sa 13 basig mabasa diha nga Espiritu Santo. Wa gyud mugawas diha nga Espiritu Santo. Mas mugawas pangalang Yuba. Ya, ang atong basahon ang kapitulo 6 lagi po nabigis man to gibasa ganyan ikutlo kung Pablo dito sa buhat 28 bersikulo 25-27 nga Espiritu Santo ko nagsulti atong suwayan pagpadayon kutob man ni mahumaning bersikulo 13 sa 11 og 13 giingon sa kapitulo 6 lang gyapon unya miingon ako Ginoo hangtod anusa og siya mitubag hangtod nga ang mga syudad makamingawan nga mawad-an sa mulupyo ug ang mga kabalayan mawalay tao ug ang yuta mabiniyaan sa hingpit. O gipahilayo ni Hiyuba, mas nigawas pala nga lang Hiyuba, ang mga katawhan o ang mga dapit nga biniyaan, mudaghan sa taliwala sa yuta, ug kung ugaling aduna pa'y ikapulok kabahin ini, kini pagaut-uton usab, apan ingon sa usa ka kahoy nga insina o tiribinto nga mahabilin ang tuod. Kung sila pagaputlon, maingon man ang mga balaan nga binhi, mauman ang tuod niini. Wa gyud mo gawas nga naghisgot og Espiritu Santo diri mas mugawas pa ang ngalan Yuba sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Bosa dinhidi ay kung ang 9 ug 10 Espiritu Santo din na karon ang gibasa 9 hangtod na sa 13. Pero ang 11 ug 13 may atong gisiguro kay ang 9 ug 10 sa kapitulo 6 Espiritu Santo man daw ang nagsulti niya na ingon ni Apostol Pablo nga giingon ni Isaias. Ato na pong basahan ang 1 bradone ngadto sa bersikulo 8. Way labot ang 9 ug 10 kay nabasa naman nimo ganina. Ang 6 1 og ngadto sa 8 sa kapitulo 6. Basig ang makita nato diya niya na Espiritu Santo aron ang nagsunod niya na mao gyud di ay na ang nagsulti aning 9 ug 10. Okay, ang masahon, sa tuig sa pagkamatay ni Hari Osias, nakita ko ang Ginoo nga nagalingkod sa usa ka trono hataas ug tinuboy, ang iyang mga saplot nakapuno sa templo. Sa babaw kaniya diha ang mga serafinis, ang tagsatagsa may unom kapako, ka mga pako, sa duruha gitabunan ng iyang maong, ug sa duruha gitabunan ng iyang mga tiil, ug sa duruha siya milupat. O ang usa misinggit sa usa og mingon, balaan, balaan, balaan. Siniyo ba sa mga panon, ang tibuok niyuta na puno sa iyang himaya, o ang mga patukuranan sa mga pultan hanggang nangurog sa iyang tingog nga nagasinggit o pang balay na puno sa aso. Unya mingon ako, alaot man ako, kay patay na ako. Tungod kay ako, o sa katao nga mahugaw og mga ngabil, o ako nagkapuyo sa taliwala sa mga tao nga mahugaw og mga ngabil. Kaya nga akong mga mata magakita sa hari, siyo ba sa mga panon. Unya ang usa sa mga sirapin, minupad nga ni kanako nga may usa ka baga nga karbon diya sa iyang kamot nga iyang gikuha pinagi sa mga kumpit gikan sa halaran. Ug uban niini iyang gihikap ang akong ba ug mingon, anaa kini nagatandog sa imong mga ngabil. Ug ang imong pagkadaotan ginakuha na, ug ang imong sala ginapasaylo. Ug nadungog ko ang tingog sa Ginoo nga nagayon, kinsa man ang akong ipadala. Ug kinsay mo walang kanamo. Unya mingon ako, aniya ako.
Pagtuwa ako. So, ang nabasa, Brother Ronnie, na ay mabasa Espiritu Santo? Wala, Reverend, sama sa gibasa sa kaubang ministro gikan sa versikulo 11 sa pangalan sa 13, paingon sa 13 sa versikulo 6. Ang gibasa po nato 1 paingon sa 8. Walang mabasa nga Espiritu Santo, ang mabasa lang diya mao ang atong Ginoong Jehova. Busa, nakita nato mga kaigsonan na kining noy Diogjes, walay litra por litra nga Espiritu Santo, pero nasayot ang mga tao sa Dios sa ni Pablo nga kini Espiritu Santo sama usab nga gipakita dinhi nga nilitok gyud di ay si Isaias og Espiritu Santo. Pero basig maguna-una sila Brad Rone, Brad Cesar nga kining si Apostol Pablo nasaypan gyud ni Apostol Pablo ang kisgutan nga Espiritu Santo kay wa gud diha. Wa gyud molitok si Isaias og Espiritu Santo. May litra por litra ba nga ikapakita na di gyud ikalisod ni Isaias ang paglitok sa Espiritu Santo, Brad Cesar, sumala sa Biblia. Busa wala gyud masayop si Apostol Pablo nga molitok lagi gyud og Espiritu Santo si Isaias. Pasahon na lang, Reverend, ang nakasulat sa Isaiah sa iyang kapitulo 63, versikulo 10, ngadto sa 12, iyon ini ang atong mabasa. Apan sila nanukol o nagpag-uol sa iyang balaan nga espiritu. Tungod ini siya nahimo nga ilang kaaway o siya sa iyang kaugalingon nakikaway bato kanila. 11, kunya ninumdum siya sa mga adlaw sa kanhing panahon kang Moises o sa iyang katawhan nga nagaingon. Hain man siya nga nagpakawas kanila gikan sa dagat uban ang mga magbalantay sa iyang panon sa karnero. Hain man siya nga nagbutang sa iyang balaan nga espiritu sa taliwala nila. Sa versikulo 12, Sa versikulo 12, nga nagpauban sa iyang bukton nga mahimayaon sa kamot nga tuo ni Moises kadtong nagpaiway sa mga tubig sa ilang atubangan aron sa paghimo alang sa iyang kaugalingon usa ka ngalan nga walay katapusan. kung mao mga kaglaan, dili lisod nga nag-ingon si Apostol Pablo nga kining sa 6, 9 og 10 sa gikutlo ganina sa buhat, kapitulo 28, versikulo 25 ngadto 27 nga dunay footnote nga gipataban nga Espiritu Santo dinhi. Kay ngano sa gibasa ni Brad Cesar sa kapitulo 63, versikulo 10 ngadto sa 12. Kabahin sa gingon nga nanukol daw sila og nagpag-uol sa iyang balaan nga espiritu. Dilitok si Isaias sa balaan nga espiritu. Tungod daw niini siya sa ilang naghimo siya nga ilang kaaway. Siya nahimo nga ilang kaaway og siya siyang kung nakig-away bato kanila. Ang nagingon pagani sa versikulo 10 gikan sa kapitulo 63 gikas 10 unya ang 11 ng gingot. O unya nahinumdum siya sa mga adlaw sa kaning panahon kang Moises. Gihinumdum pa ni Isaias. Og sa iyang katawan nga nagaingon, hain man siya nga nagpagawas kanila gikan sa dagat. Uban ang mga magbalantay sa iyang panon sa kanero. Hain man siya nga nagbutang sa iyang balaan nga espiritu sa taliwala nila. Si Yuba ang ipasabot ni Isaias nga nagbutang siya og balaan nga espiritu sa taliwala nila nga nag-iway gani kini sa dagat uban sa mga magbalantay sa panon katong buak ba ni Moises ang dagat na dadi ay ang Espiritu Santo ni anang panahon sa pagbuak ni Moises sa dagat. Ang pangutana, wa ba maglitok si Isaias og Espiritu Santo? Naglitok mo sa dili sayop si Apostol Pablo. Ang atong nabasa basig mo sila brother ni. Balaan man nga espiritu, lahi ng Espiritu Santo. Sa English ng balaan nga espiritu. Kung sa King James Version sa English brother ni. Yun sa pagkasulti ka ng atong gibasa sa Isaias kapitulo 63 versikulo 10 ngadto sa 11 lang brother ni. Akong basahon din sa English King James Version. Apan sila giun din sa Cebuano sa English giun din.
but the rebuke and vexed His Holy Spirit. Sa Sibano, balang Espiritu, dini, Holy Spirit. Kung Holy Spirit, Espiritu Santo. Di nakita nato, bisag, diya lang taman para pagdaginot sa oras ba doon, para mapalusot nga kanadiyang balaan nga Espiritu, mao, kung sa English na, Holy Spirit, kartang kanang Holy Spirit, mabasa mo na sa bagong tugon mo man ang Espiritu Santo, di ikalimot nga bisan si Isaias gawas kang paraon, naisgutan po si Moises, mo man ang kakontra ni paraon si Moises, ang kakontra ni Moises si paraon, nakibalo gani si paraon nga ng Espiritu sa Dios, nga maunang Espiritu Santo. Si Samuel kay balo, si David kay balo, pero pagwali nila ni Samuel o ni David o ni Moises, ay si Hiuba dili ang anak nga mao si Jesucristo o ang Espiritu Santo niining hugna nga panahon. O si Isaias kay naglitok man kabahin sa Espiritu Santo ay ang pangutana, Brad Rome, sumala sa Biblia, kung si Isaias naglitok og Espiritu Santo, ang Espiritu Santo ba iyang giwali o ang Jesucristo ba iyang giwali? Kay nag-ingon rabas David nga siyo ba mong akong bato o ang kaluwasan ko o ang akong kusog mao siyo ba? Naglain ba po si Isaias sa iyang bahin sa pagpamatuod? Wala gyud ka na naglain, Reverend. Ato lang pagbabasahon din siya nakasulat sa Isaias, sa iyang kapitulo 12, versikulo 1, hangtod sa 2. Nag-iingon din. O niyato madlawa ikaw, magaingon, papasalamatan ko ikaw, o Hiuba, kay bisan ikaw nasuko, kanako, ang imong kasuko, gikuha mo, o ako, gilipay mo. Anya karon ang Dios mao ang akong kaluwasan. Ako musalig o dili mahadlok kay si Jehova, bisan si Jehova mao ang akong kusog ug ang akong alawiton ug siya nahimong kaluwasan ko. O di ba tinaw mga mahal nga kaigalaan, mga kaigsunan, nga ang gipasabot nga kusog ni David, mausap ang gipahayag ni Isaias. Anya karon ang Dios mao ang akong kaluwasan. Ako mo salig og dili madlok kay si Jesucristo, dili. Kay si Hiuba, dili pud Espiritu Santo. Bisan si Hiuba mao ang akong kusog, ang akong alawiton og siya nahimong kaluwasan ko. Di sa paghisgot nato sa madaling pagkasulti, basta maghisgot ta og daang tugon ang pag-alagad sa unang hugna nga panahon, dili gyud Jesucristo og dili pod ang Espiritu Santo sumala sa nakasulat sa Biblia, mga mahal nga kaigsunan. Nakaron, hain ang priba nga bisan sa unang panahon, sa unang hugna diya sa kaliwatan pa sa mga anak ni Adan, kinsa man ang ilang giila nga ngalan sumala sa Biblia, Brad Mario. Ang ngalan ba ni Jesucristo? Ang ngalan ba sa dapit sa Espiritu Santo? Yan mabasa Reverend din sa Genesis sa iyang kapitulo 4 sa iyang versikulo 25-26 giingon din sa pagpahayag. O gila pag-usab si Adam ang iyang asawa og kini gianak og usa ka anak nga lalaki, o gitawag niya ang iyang ngalan si Seth, kay ang Dios mingon kaniya, ang mingon siya, nagtudlo kanako og usa ka kaliwat nga ilis ni Abel nga gipatay ni Cain, ug kang Seth usab nataw ang usa ka anak nga lalaki, o gitawag niya ang iyang ngalan si Enos. Unya ang mga tao na nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehova. Di atong panahon na,
ang mga tao kaliwatan ni Adan, mga kahigalaan, si Abel gipatay ni Cain. O ang anak ni Adam o ni Eva nila, nakaanak kang Sit. Diha kang Sit, usab, na tao ang usa ka anak nga lalaki. Mao tong gitawag ang iyang ngalan og Enos. Unya ang mga tao, yan ang panon na nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehova. Wa mayo sa pagtawag nila ni Jehova, ni Espiritu Santo, ni Kristo. Wala. Basta unang hugna sa panahon nga pag-alagad, si Jehova ang ilang gialagaran. O kay si Jehova man ilang gialagaran, si Jehova pod ang ilang gisimba. Unsay priba nini nga si Jehova mao ang ilang gisimba, Brad Makarayo, sumala sa Biblia. Ang gibasa kaganiha sa King James Version man o sa SDA Bible. Atong basahon diri sa Maayong Balita Biblia nga may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales ug gipanusan sa pagsulat sa mga sa Biblia Katoliko Protestante. Dinhi ang prueba nga si Jehova ginong gisimba sa unang panahon. Gikan pa ni Adan ug ni Eva hangtod ni Enos. Diyos pagpayag diri unya nakighilawas na usab si Adan sa iyang asawa ug si Eva nanganak og lalaki. Si Eva miingon, gihatagan ako sa Dios og anak ilis kang Abel nga gipatay ni Cain. Busa ginganlan niya ang bata og Set. Si Set may anak nga lalaki nga ginganlan niya Enos. Nagsugod ni adtong panahon na ang mga tao pagsangpit kanang pagsangpit mo tungalang Jehova dito sa SD Bible. Og pagsimba sa ngalan sa Ginoo, unsa ngalana? Ngalan nga gisangpit nila nga mao katong Jehova, dili sa Espiritu Santo o dili sa anak. Mao sabto ang ilang gisimba. Mo na nga kung magsimba o mag-alagad ka sa unang panahon, diha lamang sa ngalan ni Jehova, dili Hesukristo, dili Espiritu Santo. Maintiman-an, aron masabtan na to nga mugawas bigid ang ikatulong hugna nga panahon. Wa paganit tas ikaduhang hugna, git-trace up lang nato sa ang unang hugna sa kapanahonan. Karon, mo na ang atong nakita. Sa ubang hubad, Brad Ronnie, tungod kay si Jehova may ilang gisimba og nagsugod sila sa pagtawag. Kung sa ubang hubad sa Biblia, kanang Genesis Kapitulo 4, versikulo 25-26, giunsa na pagkasulti. Akong basahon din sa Biblia nga gitawag og New Young Literal Translation ng Biblia. Dini sa Genesis chapter 4 verse 25 and 26 gingon, and Adam again knoweth his wife, and she beareth a son, and calleth his name Seth. For God had appointed for me another seed instead of Abel, for Cain had slain him. And to Seth, to whom also a son hath been born, and he calleth his name Enos. Then a beginning was made of preaching in the name of Jehovah. Busog yung din in the beginning sa sinugdan Sa panahon na kang Enos, di ba, bro? ang iyang paggihimo ang pagsangyaw dili Espiritu Santo, dili Kristo, kundi sa sinugdan ng ilang gisangyaw mo rin ang ngalan ni Jehovah. Preaching in the name of the Holy Spirit, Dili. in the name of the Son, Dili po. in Dili. the name of the Jehovah. kita na to nga ang pagsimba o ang pagtawag sa ngalan nagsugod ni adang panahon na o ang pagwali diha sa ngalan lang gyud ni Jehova. Munang atong gitris up mga malamong tigpaminaw nga nagisgutod ang Old Testament og Espiritu Santo naa ang Kristo pero dili kana mao ilang gisintro pagwali. Gitug-an lang kay ihugna-hugna ra ba ni sa pagpadayag niya. Ari naman ta sa pagbasa may tungod kang Ino. Kini si Ino, ang pagbasa ani kay silent isman, Hinok unta, pero Ino. Kini si Ino, kung ato ng susud, ikapito ng kaliwatan. Asa mabasa ang pulong o ang ngalan nga Inok sumala sa Biblia, Brad Cesar? Adi ni Reverend, mabasa ka na sa Genesis sa iyang kapitulo 5, versikulo 21 ngadto sa 24, niya dinig isgutan yun si Enoch. Og si Enoch nakadangat og kanuman og 5 ka tuig og nanganak kang Matusalam.
Og naglakaw si Enok kuyog sa Dios sa human siya nanganak kang matusalang. Og tutulo kagatos katuig og nanganak og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Og ang tanan nga mga adlaw ni Enok midangat sa tutulo kagatos og kanuman og 5 katuig. Og si Enok naglakaw uban sa Dios og nawala siya kay gikuha siya sa Dios. Sa kasaysayan ni Enoch, mga mahal nga kaigsunan, tigpaminaw, gikuha siya sa Dios, nawala na si Enoch. Pero ang mga adlaw o panuigon ni Enoch, nakadangat siya 3 kagatos og kanuman og 5 katuig sa ato pa 365 katuig ang edad niya, gikuha siya sa Dios. Pag-recall sa bagong tugon ni Judas Tadyo, si Judas Tadyo nagpamatod nga si Enoch ikapitong kaliwatan gikan kang Adam. Unsay priba Bradrone sumala sa nakasulat sa Biblia. Basahon ko ang Judas Kapitulo 1, versikulo 14, ganyan. Mahitungod usab kanila si Enoch, usa ka ikapitong kaliwatan sukad kang Adan, naghimog propesya nga nagingon, tanawa ang Ginoo nahiabot uban sa iyang balaang mga panahon. Atong nakita nga ikapitong kaliwatan si Enoch sukad kang Adan. Naghimog propesya nga nag-ingon tanawa ang Ginoo nahiabot uban sa iyang mga balaan nga panon. Kining Ginoo nga gisgutan nga gitagna ni Enoch nga ikapitong kaliwatan mga kaigsunan, sa parte kang Moises, una nga natao si Enoch usa ni gawas lugar kay bali si Moises bisag asa niya na ang punto nato nga gikuha o gipudyot mga kaigsunan, no? Pag magisgot ang ikapitong kaliwatan, doon pa siya. Sig nausab na dito kang Enoch. Ang paghunahuna po sa ubang relihiyon, nakapasag Judas 1:14, ilang gihunahuna nga kining Ginoo nga moabot si Kristo daw na ay dili. Kaya kining Ginoo nga gipasabot kung imong basahon ni ang Biblia nga New World Translation ginguna. May tungod sa kanila si Enoch usa sa ikapitong kaliwatan sukad kang Adan naghimog propesya nga nagingon tan-awa si Hiuba nahiabot uban sa iyang mga balaang panon. Kining Ginoo nga gisgutan dinhi nga gitagna ni Enoch si Hiuba busa ang ikapitong kaliwatan wa gyud maglain nga gihimo niya sa iyang pagpanagna ang tumong sa iyang baba si Jesucristo na, si ang Espiritu Santo na, si Hiuba ang iyang gilitok. O kining nga panagna nga giingon nga si Hiuba kuyog sa iyang mga kung tanaw na to na kinsa man kanang mga balaan nga gitagna ni Enoch nga ikapitong kaliwatan nga mao si Hiuba nga kuyugan niya ang gitawag og mga balaan niya Brad Macarayo. Kinsa kanang mga balaan ug hain kana mabasa kanang katumanan sa gisulti ni Enoch nga ikapitong kaliwatan sa pagpaluat na niya na ni Moises. Kinsa ang gipasabot ni Moises tunong takdo sa gisgutan ni Enoch. Kung kinsa ka nang yubanan sa 10,000, ingon sa pagpayag sa basahon ako pagbasa una diri sa Deuteronomio kapitulo 33 bersikulo 1 sa SD Bible. O mao kini ang panalangin nga gipanalangin ni Moses ang tao sa Dios sa mga anak sa Israel sa wala pa siya mamatay. Og siya miingon si Hiuba miabot gikan sa Sinai o gikan sa Seir siya mitindog diha kanila si Hiubang to'y miabot. Misilaw siya gikan sa bukid sa Paran o mianhi siya gikan sa 10 ka mga balaan o 10,000 ka mga balaan sa iyang kamot ni Hiuba nga tuod diha ang masiga nga kasuguan alang kanila. Busa katong gisgutan ni Enoch nga ikapitong kaliwatan nga si Hiuba nagdalas panon, mao din ang gisgutan din sa Deuteronomio 33 1 ug 2 sa gibasa ni Brad Macarayo nga mga balaan nga gisgutan. Kung basahon na sa Bibliang Katoliko ang Judas 1:14 Brad Macarayo ug sa Bibliang Katoliko ang kanang 33
3:1 og 2 giyon sana pagkasulti kanang Judas 1:14. Kining giingon diri nga huyuba nga uban kaniya ang napulo ka mga libo ka mga balaan. Giingon nag-anghel mo dinay gisayta ni Judas. Si huyuba gipasabot unya giingon dayon dias pagpaibidto niya gikuha sa Deuteronomio 32:1 ug 33:1 ug 2. Giingon sa Bibliang Katoliko akong pasahon. Si Enoch ang ikapitong kaliwat ni Adan dugay ng mitagna mahitungod kanila siya miingon muanhi ang Ginoo uban sa linibo niyang mga balaang anghel. Katudyo ang gisgutan nga mga linibo nga balaan, mao daytong mga anghel nga ang paghisgot ni Enoch kining muabot nga si Hiyuba nga magdala sa linibo nga mga anghel, dili day na si Kristo kundi si Hiyuba, kana mao ang katumanan nga naa mabasa sa Deuteronomio 33:1 ug 2. Mao bagyapon ang gisulti diha, brad makarayo nga kanang mga balaan mao gina ang mga anghel. Kining giingon diri sa 1:14 sa Judas mao gyud nga kanang giingon nga yan ang Ginoo sa ubang ipasabot uban sa linibo ka mga balag anghel. Mao gilitok sa 33:1 ug 2 sa Deuteronomio sa Bibliang Katoliko lang gyapon. Giingon, sa hapit na siya mamatay, si Moises ang taong pinili sa Dios na langit sa mga Israelita, siya miingon, nianhi ang Ginoo gikan sa Sinai, gikan sa Idumya, daw kaadlawon o gikan sa bukid sa Paran. Daw banag-banag, nianhi siya kinuyugan sa linibo ka mga balaang anghel. Mao gipasabot dito sa Judas 1:14 Bibliang Katoliko. Busa ang punto nga gipasabot namo mga kaigsonan mao nga ang ikapitong kaliwatan nga si Enoch kung magsulti siya pagpasabot sa wali ug doon na may tagna niya, dili si Hesukristo ang nalitok siyang baba, dili ang Espiritu Santo mao'y gilitok siyang baba, kundi si Hiyuba. Karon, mao man na nga naman nga dili Espiritu Santo, dili Hesukristo. Kaya nagisgot man tag-unang hugna sa panahon, samtang si Kristo sa ikaduhang hugna nga panahon, mao bitaw nga ang Biblia nabayad sa old, ang old, during the time of Jehovah. And then the New Testament, the time of Jesus Christ. Mao na karon niya. Sa pagisgot sa usa sa mga basahon ni Moises nga gitawag og Pentateuch, ini the five book of Moses, Exodo, Genesis, Exodo, Levitico, Numeros of Deuteronomio. Ang pag-alagad sa unang panahon, si Yuba dito nila giduot-duot nga dito gyud sa kang Yuba magiusa. Og si Yuba sa ilang panahon, mo ilang gipanagiusan, mo ilang gibayaw kay si Yuba ingon nga ilang bandila. Unsay puriba Brad Ronnie nga si Yuba sa ilang panahon nga ilang gibayaw, mo to'y ilang bandila nga pasabot sa mga tao nga dito ang mga tao mag-alagad yan ang bandilahan nga mao si Yuba. Ano basahon ko nakasulat sa Exodo Kapitulo 17, versikulo 15, gingon din sa pagpahayag. Og si Moises nagpatindog og usa ka halaran, og iyang ginganlan kini Jehova Nisi. Tanaw na po sa footnote, kining gingon din nga gipatindog ni Moises ginganlan ng mga ngalan nga Jehova Nisi, nga sa ato pa si Jehova akong bandila. Nakita nato mga mahal nga kaigsunan na si Hiyuba di ay mao ang ilang bandila. Muni ilang gipadeg sa unang panahon sa ilang pagpamatod nga si Hiyuba mao ang ilang bandila. Nakaron, dihata, muni ang unang pagpadeg, dili si Hesukristo mao nga among bandila, dili ang Espiritu Santo mao among bandila. Basta magisgot ang unang panahon sa pagpangalagan. Karon, sa pagisgot nini, may gipili ba ang Dios nga mga katawhan nga mo'y gihimo niyang kasangkapan sa unang panahon? May gipili ba ang katawhan? May gipili ba ang Dios nga mao si Jehova nga katawhan? Nga kanang iyang gipili, pininig, sumala sa Biblia, Brad Cesar. Oo. Pasahon ta lang ang nakasulat sa Salmo sa iyang Kapitulo 4, versikulo 3, gingon. Apan hibaluoy nga si Jehova nagpinig alang kaniya sa tao nga Dios nun. Si Jehova
magapatalinghog sa diha nga magatawag ako kaniya. Ato ning gitris at mga mahal namong tigpaminaw para masabtan nga walay Pbcm dinhi. Walay iglesia ni Kristo dinhi kung maghisgot ta og unang kapanahonan. Nakita nato apan hibaloi nga si Jehova nagpinig alang kaniya sa mga tawo nga Diosnon. Dunay iyang gilain mga pininig sumala sa nakasulat sa Biblia. Pero kung tanaw nato, kinsa ba ang mga katawhan nga iyang pininig sumala sa Biblia, Brad Israel? Kinsa kini mga katawhan o mga pininig niyo ba sa unang hugna nga panahon? Katawhan niya Israel. Yan atong basahon diri sa nakasulat sa 2 Samuel kapitulo 7, versikulo 10 kama 24 gingon, ug ako magapili og dapit alang sa kong katawhan niya Israel, ug magapahimutang kanila aron sila magapuyo silang kagalingon nga dapit ug dili magabalhin may magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Maposit ang kadit sa di pa ni mabasahan ang versikulo 24. Ang punto, basta mga katawhan na gani sa Dios kay kung pananglitag Pbcm ni, dili na ta magbalhin-balhin mga kaigsunan. Kaya doon naman po yung mga membro sa Pbcm nga, di adtos lain. Kung ang Pbcm ay kamator ay napagpangita o balhin-balhin o laing pagtulunan, pananglitan. Sabta o ayuha lang pagsabot ang mga doktrina na to. Nya, ang atong gihisgutan din sa paghisgot sa unang hugna sa panahon, ang gialagaran, ang simbahon si Jehova. O kung si Jehova simbahon, adunay pagpritsing o pagwali sa ngalan ni Jehova. Katong mag-preaching, katong mga gipinig niya o linain. Sa gibasa, og ako magapili, og dapit alang sa kong katawan nga Israel, og magapahamot ang kanila, aron sila dili makapuyo sa ilang kaugal nga dapit. Di gusto ang Diyos nga mabalhin. E pagpuyo sila sa kaugalingon lamang nga dapit. Kung kanang dapita, dili na muadto paglaing dapit niya. Kinsay nagtukod yan ng katawhan nga Israel sumala sa Biblia. Si Jehova ang giingon ni Brother Israel, ikadang Samuel kapitulo 7 versikulo 10 kama 24. Unsa naman ang nakasulat sa 24 Brother Israel? Ngunini ang pamahayag. Ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw Jehova mahimong ilang Dios. Busa si Jehova mao ang nagtukod sa Israel nga iyang katawhan. Busa kay may katawan si Jehova nga Israel, di modo nga si Jehova ang nagtukod, dili si Kristo, di gyud si Kristo ang ilang imantala sa Israel, si Jehova gyud. Sumala sa nakita nato sa Biblia. Opisyal ba nga pangalan Brad Mario ang ngalan sa katawan sa Dios nga Israel, mabagid ni ang opisyal nga gihatag niini nga ngalan sumala sa Biblia? Sumala sa Biblia, Reverend, din sa nakasulat sa unang hari sa iyang kapitulo 18, versikulo 31, giingon din sa pagpahayag. Ug si Elias mikuha og napulo og duha ka bato, sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob, nga kanila midangat ang pulong ni Jehova nga nagaingon, ang Israel mamaoy imong ngalan. Ang Israel mamaoy imong ngalan. Ang pulong Israel gikuha sa pangalan ni Jacob, Genesis 35:10. Gibalhin ang ngalan ni Jacob sa Israel, nga Israel mosab na ang gingalan sa mga gipinig sa Dios nga maong Israel, nga mao'y gikasangkapan para pagtudlo, pagwali sa kamaturan, diha, dili kang Kristo, dili sa Espiritu Santo, kundi dili diha kang Jehova. Unsay prueba, Brother Ronnie, nga sila mao'y gisugo nini sa pagpamatuon. Aniya akong pagkabasahon, Reverend, sa Roma, Kapitulo 9, versikulo 4, ang gingon sa pagpahayag sa Biblia, gingon din sila mga Israelinhon, o nahilaha ang pagkainganak, ang kadungganan, ang mga pakisaab, ang pagkahinatag sa kasubuan at pagsimba o mga saad. Busa, pag-ingog gisugo, sila di ang may katungod nga Israel sa pagsimba o pag-alagad o ang mga pagkahinatag sa kasubuan o ang kadungganan. Sila may gihatagan niya na. Kaya nga naman, o Zacarias, mga mahal nga tigpaminaw, 8 versikulo 13, kama 16, para pagpalutaw nga sila di ay ang gisugo niya inyong patalingugan. O mahatabo
nga ingon nga nahimo kamong tinunglo sa mga nasod o balay sa Huda o balay sa Israel. Sa mao nga pagkaagi, pagaluwason ko kamo o kamo mahimong panalangin o ayaw kamo pangahadlok, hinunoa palig-una ang inyong mga kamot. 16. Kining mga butanga, mao ang inyong pagabuhaton. Sumulti ang tagsa-tagsa kaniyo sa matod sa isigataw, magpakanaog sa paghukom sa kamaturan o pakigdait sulod sa inyong mga kangaan. Sila mao ang gihatagag katungod ang katauhan nga Israel sa pagsulti niya na. Busa, na ilaha ang pagsimba. Kung gusto kang mualagat, magpasakop ka sa Israel. Kung kini pa ang Pbcm, mao ang gitawag og Israel, obligado ka nga magpasakop. Kay sila man lang ang may katungod sa pagsimba. Pero, kay naghisgot man tag-unang hugna nga panahon, dili ang pagpangalagad diha kang Kristo, kundi diha sa kang Hiyuba. Ato dayong tanahon. Dili sa yon mga mahal nga tigpaminaw kung trisapon na to ang unang hugna nga panahon. Aron masabtan man gud nga nakaibalo min yana, og ato ding makita unya og unsay sunod nga panahon sa dapit sa kang Hiyuba. Kung si Hiyuba man ang giwali, si Hiyuba gyud ang pangitaon. Gitinaw ba sa Biblia, Brad Romy, nga si Hiyuba gyud ang pangitaon tungod kay mao man ni ang giwali dinhiman ang tao mag-alagad sa pagsimba kung magisgot ang unang hugna sa katauhan nga Israel. O dinhi reverend atong pagbasahon sa nakasulat sa Salmo sa iyang 105 versikulo 4 nag-ingon dinhi. Pangitaan ninyo si Jehova o ang iyang kaligon. Pangitaan ninyo sa gihapon ang iyang naong. Busa, klaro nga ang pangitaon dili si Jesucristo. Basta mag-iskot ug unang hugna nga panahon, dili ang Espiritu Santo. Pangitaan ninyo si Jehova ug ang iyang kaligon. Pangitaan ninyo sa gihapon ang iyang naong. Kung mo nag-isgot og unang hugna nga panahon, pagka mangita ang mga tao niining unang hugna nga panahon, Brad Ronnie, makawang ba ang tao sa pagpangita kang Hiyuba kay mao may sugo sa unang panahon nga kini mo'y alagaron? Dili, makawang. Kaya mamunin unang hugna sa pagpangalagad ng Diyos. Isa, basahon ako sa Isaias, Kapitulo 45, versikulo 19, ang nakapahayag sa balahang kasulatan. Ako wala makasulti sa tago, sa usa kadapit sa yuta sa pangitngitan. Ako wala magungon sa kaliwat ni Jacob. Pangitaan ninyo ako sa kawang. Ako siya ba nagasulti sa pagkamatarong, ako nagapahayag sa mga butang mga matarong. Oo. Di ay ka makawang kung pangitaon ni Siuba. Kay Siuba sa unang panahon nga alagaron, mauni ang bandila nga ilang gipakayab. Na, timanan na to. Pero ang pangutana, Brad Macarayo, kung Siuba ang pangitaon, forever ba nga Siuba pangitaon sa mga katauhan? Niining panahon na, buti pasabot na to, nga wala nabay hugna para sa ikaduhang panahon, labaw na ngatos ikatulo, kay anha rigid sa hugna nga unang panahon. Dili to forever. Nga naman, tungod kay daay gibutangan utlanan. Na-address na kasulat sa Isaiah 75 versikulo 6. Pangitaan ninyo siya ba samtang, mauna siya hikaplagan pa. Sampitan ninyo siya samtang, anaa pa siya sa doon. O tanawa mga kaigsunan, gitinaw. Pangitaan ninyo si Hiyuba, samtang hikaplagan pa. Sampitan ninyo siya samtang anapa siya sa doon. Kaya moabot ang panahon, nga dili na si Hiyuba ang pangitaon. Pero samtang panahon pa ni Hiyuba, pangitaan ninyo siya samtang hikaplagan pa. Sampitan ninyo siya samtang anaa pa siya sa doon. Kaya ang mga pangita kang Hiyuba, dili gyud makawang. Sumala sa nakasulat sa Biblia. Pero unsay ilanan o tawag niya ng panahon na nga dili na si Hiyuba ang pangitaon, mga mahal nga tigpaminaw. Basahan ko nakasulat. Sa Amos Kapitulo 5, versikulo 18, 20, unsay tawag niya ng adlaw. Nag-ingon ang nakasulat dinhi sa Biblia, matinaw ang pagkasulti. Alaot kamo nga magatinguha sa adlaw ni Hiyuba. Nga naman nga buot kamo nga moabot ang adlaw ni Hiyuba. Ang adlaw ni Hiyuba kangit-ngit man og dili gayad. Una-una nga ang gitinguha sa tao si Hiyuba.
Ang wala motuong dili mangita o dili magtinguha. Nga naman nga ang nagtinguha sa adlaw niyo ba maalaot man. Alaot ka mo nga nagatiwa sa adlaw niyo ba. Ay buti pasabot. Nga kanang adlawa o panahon niyo ba dili na iyang panahon. Sa 20 giyon, dili ba kangitngitan ang adlaw ni Jehova? O dili kayag, dili bagid nga ilabihan. Nga kangitngitan o walay kahayag niya na. Ipasabot na nga moabot di ay. Nga ang adlaw o panahon ni Jehova mahimo ng kangitnit. Busa samtang dili pa mahimong kangitnit kay walay kahayag niya na. Nag-ingon ang Biblia, pangitaan ninyo siya ba samtang hikaplagan pa. Kay kung moabot na ang panahon nga dili na siya pangitaon, alaot mo kung maunay tinguhaon. Kung ang buti pasabot, nakaroon. Ingon ini ang punto, Brad Bacarayo. Kung ang panahon kang yuba o adlaw niya, gitawag nagkangitngitan, may bawaan nato ug unsa ng kahayag. Mahibaw-an nato ug unsa ng kahayag. Kung mahibaw-an nato ang kaulugan niya, masabtan po din nato unsa ng kangitngitan. Unsa ba ang kahayag nga gitudlo sa Biblia, Brad Bacarayo? Buti pasabot nila. Para masabtan nato ang kaulugan sa kangitngit. Ang kanang giingon nga kahayag mao kanang kamatuoran, ang kangitngit dili kana kamatuoran. Diri sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 8-9. Kay bisan tuod kangitngit kamo kaniadto karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Pagawi kamo ngon nga mga tawo nga may kahayag kayang bunga sa kahayag makita diya sa tanang maayo matarong ug matuod kana di ay kahayag nagpasabot ka nagkamatuoran ang kangitngit dili kamatuoran. Okay, giingon sa Biblia kung atong hinayon kay bisan tuod kangitngit kamo kaniadto karon kahayag nakamo tungod sa Ginoo pagawi kamo ingon nga mga tawo nga may kahayag kinanglan gid ay nga mahimot ang may kahayag. Sa bersikulo 9 kay 8 man tong gibasa sa kapitulo 5 sa Efeso kay ang bunga sa kahayag unod lugar makita diya sa tanang maayo og matarong og matod unsa day ang unod anang kahayag bunga niya na makita ang tanang maayo na makita ang matarong naa ang matod pagka magisgot og kangitngitan wala na diha ang maayo wala na diha ang matarong wala na diha ang matuod mga mahal nga tigpaminaw gani sa atong nabasa si Jehova mao ang ilang kusog pero sa Biblia giingon ni Isaias nga si Jehova ang kusog. Si David po sa Isaias nga gibasa nato kagani sa 12:1 ngadto sa 2 og si David po sa Salmo 18:1-2 si Jehova po mao ang kusog. Pero sa Biblia kay si Jehova man ang kusog. Tungod kay dili man maipadayon ang pagkakahayag ni Jehova kung imong pangitaon nga dili na mauna ang panahon maalaot man ka. Bradone, gitudlo ba o gitagna sa Biblia nga aduna gyud magbag-o og kusog o magbag-o pamatuod Bradone kay si Jehova mao ang akong kusog ingon ni David ug ni Isaias kay si Jehova mong ilang kusog mo ilang giwali padayon ba ang pagwali sa kusog nga mao si Jehova Bradone Dili og dunay tagna nga ang katawhan magbag-og kusog dinhi sa Isaias kapitulo 41 bersikulo 1. Paghilom kamo sa tubangan ko ang mga pulo ug ang mga katawhan pabag-uha sa ilang kusog. Paduula sila ug pasultiya sila managtigon kita sa tungo baron sa paghukom. o tanawa mga kaigsunan diha magsugot sa tagna pa paghilom kamo sa tubangan ko o mga pulo ug ang mga katawhan unsay gingon pabaguha sila sa ilang kusog sa una kinsa ang kusog si Jehova mao ang akong kusog o ang among kusog nga giwali nila si Jehova pag-ingon pabaguha ang mga katawan sa ilang kusog nanay sugo buti pasabot nga pabaguha na sila sa pagpamatod sa ngalan nga dili na Jehova unsay priba nga dili na gyud ang ngalan nga Jehova moabot ang panahon nga dili na siya maoy pangitaon kay dili na ni mao ang itudlo ug si Jehova mismo Brad Cesar ang nagpamatod nga di na gyud itudlo ang ngalan nga Jehova. Aniya, mabasa na to din sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 kama 34 ingon niya nakapayag. Anya karon ang mga adlaw moabot tagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Propose ng Diyot. Okay. Nagbuhat og bag-ong tugon si Jehova gipanuod dito sa Israel ug ang Israel iyang katawan dito nagisulti unsay iyang pagsulti dito sumala sa bersikulo 34 Brad Cesar. O mani ang tugon gingon dinhi. Og sila
katulungan katawang Israel. Dili na kayo magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isikatao o sa tagsa-tagsa katao sa iyang igsoon. Sa pag-ingon, ilhon mo si Uba kay silang tanan na nagpakailana kanako gikan sa labing dutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Uba kay pasayloon ko ang ilang kasalanan o dili na kayo hinumduman ko ang ilang mga sala. Pag ingog magbag-og kusog, ang kusog nga kani si Hiuba, ilang giwali. Pag mag-ingon nga magbag-og kusog, di ang nahitabo, di na itudlo ang ngalan niyo ba? Mao nang giingon, pangitaan ninyo si Hiuba samtang siya hikaplagan pa. Katong kusog nga si Hiuba, kay magbag-o ra magkusog. Munang atong nakita, mga malamong tigpaminaw, ang magbag-o di ay og pamatuod sa ngalan. Sa unang ugna nga panahon nga atong gisgutan, di ba matinaw? Wala gyoy mabasa nga dito ta ipag-alagad kang Hesus-Kristo nga mao ang anak sa Dios. Wala gyoy mabasa na ipag-alagad ta sa Espiritu Santo sa Pbcm. Ha? Ngano man? Kaya ang atong gibasa ang unang hugna nga panahon. O kay aduna na may pagkat-op sa unang hugna nga panahon. Atong tun-an dayon sa sunod nga pagtuon nato, mga malamong tigpamin na nasabtan na nato, nga nigawas gid ang unang hugna nga panahon. Pagkat-op sa unang hugna nga panahon, atong susyon, kinsa ang kasunod ni Huba sa ikaduhang hugna na nga panahon. Tungod kay miabot naman ang oras, kami nagapasalamat kang Brother Nick Hermias sa iyang pagdugang sa mga pagpamatod kay gani gidukangan og usa ka oras. Gikan sa usa ka oras na himong 2 ka oras, naa pa lang gyapon nakapamatuod lang tad diha sa unang hugna nga pag-alagad sa man. Ngano? Atong gisiguro ang tanang mga sitas, ang tanang mga propeta, ang tanang mga sulubon sa Dios nga may gipinig nga katawan nga Israel para imuntar nga kada panahon sa hugna lain-lain ang ngalan sa katawhan sa Dios. Ug basta maghisgot ang unang hugna nga panahon, ang alagaron siuba o ang gitahasan sa pagsulti na ang iyang katawan nga Israel. Kay dili naman magpadayon ang pagpamatuod sa ngalan ni Uba nga kusog, magbag-o, magkusog, magbag-og pamatuod. Pagka dili na itulo ang ngalan ni Uba, na ikasunod niya na. Kana ang sunod natong tunan, inyo lang ipadayon para mahibaluan ninyo ang kamaturan. Miabot na may oras, sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas D. Senior, kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, sa ngalan sa mga kauban na Evangelista. Kinasab si Brother Hermogenes Magarayo. O kinusab si Brother Cesar Pateo, Kinusab si Brother Romira Macamus. O kinasab si Brother Mario Chaden. Kinusab si Brother Gistrel Macarayo. Kinusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Danilo Mangalos, kami nyo hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.